Ginominate silang Cebu City Mayor Nestor Archival ug Bohol Governor Erico Aumentado isip chair o co-chairperson sa pampublikong sektor sa Regional Development Council Central Visayas kon RDC-7 atol sa ilang special organizational meeting ning Huwebes, Agosto 28, 2025. Ang ilang nominasyon gitakda nga i-endorso kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. Thank you very much for the nomination. I'm deeply grateful for it. However, I would like to give way the nomination to Engineer Nestor Archival. Samtang si Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro nagdumili sa pagdawat sa nominasyon sa chairmanship sa maong sektor sa council. Asoy ni Baricuatro nga mas maayo kung usalaman gikan sa Cebu ang manominate sa pwesto. Paglikay nga masakripisyo ang relasyon tali sa Cebu City ug sa probinsya. Ang RDC-7 ang giila nga usa sa labing dako nga policy-making body sa tibok Central Visayas. Gilangkuban kini sa mga local government chiefs, pangu sa mga nagkadaiyang ahensya ug mga representante sa pampubliko ug pribadong sektor. Alang sa pribadong sektor, gipili si Argio Melesmo gikan sa Bohol ug si Melissa Nang sa Cebu isip mga representante niini. Kinisab ang labing una nga higayon sa panagtigom nga gilangkuban na lamang sa duha ka lalawigan ang Region 7, Cebu ug Bohol. Nadugang sab karong tuiga mao ang pag-umol sa Environment Committee. Of choosing our leaders in the RDC Full Council and also its sectoral committees, those who will truly commit to shepherd the entire Sub-Bohol towards greatness. Subay sab sa panag-abot sa mga leaders sa Cebu ug Bohol, miluwat og update si Aumentado sa relasyon sa duha ka lalawigan ug ang mga proyekto niini sama sa Cebu-Bohol Bridge. Actually sa tinud lang wa pa gyud nay FS, no. Kinahanglanon na magsugod ko na tanan sa FS before unsay para makit-an kung feasible ba gyud ang maong project or anong plano. Ang amog yung tumong is magtinabangay ang Bohol ug Cebu, economic side, tourism side. So part na sa amuhang plano sa Sub-Bohol na sisterhood na magtinabangay ang atong duha ka probinsya. Integrity and dedication. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa May TV, Cebu.